So sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Ako si Lina. Sa dili ko pasugdan sa pagsayisay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Birds of a Feather. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga General Santos City. Ang atong mandatampo nagdasagan nga Lina. Recorded by Radio Mo TV. Babe, Lina, muna lang ko ni mo sa parking lot ha. Ato ko maghuwat. Sige babe, hapit naman sa ni mahuman. Gamay na lang ni masunod na kaning mo. Okay, sige. Ay, sakita na sa akong liog. Keri pa? Kerry pa, uy. Gamay na lang ni. Wala na yun makahawat si Josh ni mo? Hapit naman ka di ka mahuman. Basig na pa'y buhaton. Buhaton? O doon ay gidalian aron dili masakpan? Kalain mo ni magsinultihan. Mao na. Mao nang buangon ka kay sobra naman ko kakabuutan. Kuwang kas paniid day. Day. Kano sa mo din mo bagan si Lina, oy? Pagpara na sige king una ko, ha? Sige ka lagi una ko, pero hangtod ron. Wa gihapon kay gibuhat. Si Josh. Tawo. Doon ikaw bang laing babae sa sakyan. Hindi ka gusto gingon ini day, nga dunay thrill day. Ha? Oh, nindot man sa binuon kay tangaon man sa ning uyab nimo. Imagine, kapila na ta mag-ingon ining buhata ini, pero never at once nga nasakpan ta niya, di ba? Maghayop sila. Maghayop. Ubi akong dali din eh. Dali ko gusto ko pakitaan ko nila. Hayop sila. Mga hayop. Biniday kong gibuang ni Josh. Huwag ako magdahong nga makahimo siya na ako, hindi. Mo'y pagtuon nila magpapangatarong siya para na ako, pero di ay... Miss, kanina ba ito makita sa lodge, buwan ba ka din sa abandonadong building? Kung sa may nahunaunaan mo, ay nag-ipadayon. Kinsa ka? Ganina ko din Ganina kong naminaw sa imo mga yaw-yaw. Huwag ka ba mahibaw nga, giguba ni mo ang kamalinaw na ako din Ha? Dugan na ning spot na ako din Kining rooftop sa abandonadong building. Kung gusto kong kalinaw o gusto kong mag-inusara, ani ko din mo standby. Pero karon murag, di na gini magmalinawon. Kay niya naman ka. Unsa? Kung sa may problema nimo, palihog lang, ayaw kong amo nga. Kung mulayat manggani ka, kanang wa ako. Oh, sige na, dahil na. Amin na yung kamot. Aga akong tika pabalik din Kung sa may problema nimo, pwede ra gina nimo nga isultin ako. Anda mo ko maminaw nimo. Oh, sige na, okay na. Salamat ka naminaw ka. Dili gid sulbad ang pagpakamatay sa mga problema. Ako din si Ryan. Lina. Nak, dani na lang nagpaabot si Josh ni mo sa gawas. Gawsa una to. Nagon sa man siya din, Hima. Nak, nag-away mong Josh? Makigbuwag na ko niya, ma. Unsa? Pero nga naman. Gawason lang una na ako siya, ma. Mas maayo naglaruhon ako ang tanan.
Babe, nagpaabot ko ni mo gahapon sa parking lot pero wa gyud ka. Nibalik ko sa office. Pero mo isulti sa mga kauban nga nauli na daw ka. Niapas ko ni mo sa parking lot. Pero lahi may ako nakita. Oh, Lina. Hayop ka! May pagtuon ako nga nagtinarong ka na ako, pero di ay... Lina. Dugay na ko ni mong gibuang. Lina, sorry. Please, pasaylo ako. Sorry sa Diyos. Pero makigbuwag na ko ni mo. Oh, Lina. Recorded by Radio Mo TV. Abi na ko, dili ka mo anhiron. So, ako na ang rason nga nga mo ani ka din sa rooftop ron. Ha? Oh, feelers ko do. So, kumusta naman? Nakigbuwag na ko niya eh. Tingali ba yag makigbalik ka pa niya? Never na no. Dili na gud mahitabo nga makigbalik pa ko niya. Aw, mayo hinoon. So, friends? Nga nung dili gud. So, true gid ay no nga buwag na mong Josh. Naibaw lagi ka. Wa man ko manapi nimo, diba? Of course. Ni-resign naman siya sa company. And gikuha na niya yung mga butang din ganina lang. Wa mo mag-abot? Wa man. Oh. Maayo na sa doon nga gibuwagan nimo kay wag ito ayo tawhana. Day, Ah, laag taon niya, libre ka? pwede ba kung doon ako ipakuyogon lain? Sure. Kinsa man? Megs, si Ryan di ay... Ryan, akong amiga si Janeline. Hi! Uy, in fairness tay ha, mas gwapo pa ni siya kay ni Josh. Huy, basta magtuo kang uyab ni ha. Pero dili ba ya? We, sure? Puhon. Kung hatagal na kong chance ni Lina, isa agad ako nga tarungon ako siya. O dili na ako siya pasakitan. Ryan. Lahi ra gyud. Pero na, kung ako lang no, mas maayo kung dili lang kutob sa istorya. Dapat ipakita gid mo sa buhat. Di ba? Sakto sab. Og ikaw, Day, ayaw kayo pag-expect aron dili kayo ka masakitan. Day Janeline. Hilom lagi kay ka. Wa lang. Nakauna-una man lang gud ko. Ubay-ubay na pud ang mga butang nga bahin ako nga na-share na nako nimo. Pero maski ka sa bahin nimo o baka si mong pagkatao, wa pagid ka makashare nako. Dili ram sa kaayo ingon anak ka interesting ang akong life good. Dili man kinahanglan gud nga interesting ang butang aron ka mo share nako. Ay kabala ka. Makailara ka na ako in the long run. Naunsa man ko. Dili naman yun ko mahimutang maguna-una ni Ryan. Tungod niya, wa kayo ko maglisod sa pag-move on ni Josh. Bisan nagway kami. Pero mura bag malipay na ako bisan 100% siya man lang. Ha? Mag-date ta? Unta kung okay na nimo. Sige, asa man? I-text na ko ni mga restaurant, ha? Kung asa na pita. Sige. Okay, bye. Kinahanglan nga mangandam kong maayo. First time ni, nag-agad ko ni Ryan og date. Kinahanglan nga gwapa gid karon.
Niyan ako din sa restaurant ng ingon ni Ryan. Magpaabot lang ko gamay. Niyan na tingali turon. or out of coverage area. Please try your call. Usa naman ko ka-oras nga nagpaabot niya din Dili sad siya makontak nga akong tawagan. Asa naman ka di siya? Oh, klaro kayo nga dili siya seryoso nimo. Unsa? Ay, bisura gid isalig rong panahon na, no? Magguba man gani ang imong pagsalig sa tao nga dugay na nimong nakaila? Kana na ba kahang bag-o lang nimong naila-ila? Day. Mao na gitingali ning kapalaran ako. Dili gitingali ko worth it nga seryosohon. Nay nangita nimo sa gawa sa building. Kinsa man? Ambot, wa mo ko makaila ato. Gawa sa lang. Mama ko ni Ryan. Og nianhi ko aron tuyo kang pahibawon nga wa na si Ryan. Doon na siya sakit hinungdan nga wa siya makatunga sa inyong sabot unta nga date. Og mauisulti niya nako nga pangitaon ti ka iniguman siyang lubong. Og ipahatag ni nimo. Box? Tanawa lang unya ang suda, ana. Pablihan na ako ning box. Pulos mga pictures na ako. Kadaghan ani nga mga pictures. O kining uban. Katuning pagbabago pa lang na akong nadawat ini kompanya nga akong gitrabahoan ron. Kung wa ko masayop, 4 years ago na ni. Sa ato pa. Sekreto ko niyang kuhaan ng mga pictures sa una. Bisan pa man wa ko makaila niya. All this time, doon na di tao nga tinudanay na nagtinguha na ko sa hilom. Pero kung kanusa nga okay na unta ang tanan, wa nasad siya. Ryan! We had the right love at the wrong time, gyud. Thankful ko nga bisan sa mabong higayon, naila-ila na ako si Ryan. Wa man nagkakami, pero one thing iyag yung giparealize na ako is dili ko dapat mo settle for less. Nga dapat atagan akong bili akong kaugalingon, o kung doon na may usa ka tao nga angay mo lift na ako, kana mao ako. Dinhi na lang kutob, dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagin ni Lina nga taga General Santos City uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagulahan Birds of a Feather. Ang mong kaagi gibahatan na duwas sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit.
I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano mo din Ate Sheila? Siyempre, uy, ni-graduate ang pinangga na kong manghud ko eh. Asus, ikaw gyud. Gimingaw kay kunin mo te. Asa may plano ni mo trabaho daily ra? Plano na ko nga mga apply sa syudad kuya. Aw, kun mao na, ato ka puyo uban na mo. Sure ka te? Lagi. Mas maayo sad. Aron di na mo mingawon sa usag-usa. Thank you te. Dili ka pagpabadlong diha, ha? O lagi ma, ayaw ka bala ka good. Ma, ayaw ka balaka, uy. Ayaw kay palabi ka balaka ni Lira. Ako'y bahala sa kong manghud. Sige na ma. Bye na kay mulakaw na mi. Mga apply na kong trabaho. Good news! Nadawat ako! Wow, wala ka nindot. Kadali ko. Naningkamot in taon ko, te. Uy, para dili ko mahimong pabigat ninyo din, eh. Hala ha, pabigat o town. Di gano'n na mahitabo, no? Diba, love? Syempre. Kung nasa malipay si ate ni mo, mausa na yung makalipay na ko. Padong na gining taon ko mo out. Gamay na lang na hibilin nga trabahoon. Hi! Hello? Ikaw man tong bag-o din, di ba? Oh, Ako di si Aljun. Nice to meet you. Lyra. Nice to meet you too. So, kung noon sa imong kinanglan, no? Ingna lang ko ha. Ako'y bahala nimo. Ha? Mao ba? Kahambogiro ko eh. Lagi. Ni-offer pa man gani siya pasakay na ako. Wagid ko undangi hangtod nga nakasakay ko. Dugay pagid kay ko nakasakay, te. Kay hapon naman kaayo. Sakay na kaayo. Ako'y mao na, sugod karon, ipahatod di ka ni kuya ni mo Thyron ha, para di na ka maglisod, okay? Kuhaon sa ko niya, te? Oh, lagi. Sige, sige. Salamat kaayo, te. Lera, busy ka? Nagbuhat ko og report. Pwede ko magig-storya nimo? Padayon lang. Maminaw ra ko. Manguyab unta ko nimo. Unsa? Anong murag nakurat man ka? May buong ka nga, gipanguyaban ka? Guwapa ka, bright, ug butan, bigyan. Anya? Ano sa'yo niya? Wa nimo makita? Ang mga babae nga sama nimo, bagay na sa mga lalaki nga sama nako. Guwapo, nindot ug lawas. Og hambugero. Ha? Sorry, Aljun, ha? Pero usa na sa kong nakita nimo. Hambugero gid kaayo ka. Og dili ko interesado nga makig-uyab-uyab labi na sa mga hambugero nga sama nimo. Nakasulti pa lang ka na ako ron. Kaya pa man ka makailan ako. Pero, di taga undangan lira. Naibaw ko nga makuha ra gyud unya tika. Hapit ako na maabot si Kuya Tyrone. Yato tika. Dili ba gid ko nimo undangan, Aljun? Dila! Let's go! Uy, Excuse me, Aljun. Gikuha na ko sa kong uyab. ha? Uyab? Dila! Okay ra ka? Oh. Sige mo ka ngisi diya. Ano ka? Uwa, kuya, uy. Nahimuot lang ko. Sa usuman? Nakahinumdum ka itong lalaki nga akong giingon nga hambugero. Huwag yun ko ni undangi. Og sa dihang ni abot ka, natukan siya. Kaya nga naman, ha? Ayaw lag kalain, kuya, ha? Ako magod siyang giingnan nga uyab ta. Pero gibuhat na to na ako aron mohilom siya og undangan ako niya. Mau ba? Akon, mo ni paagi aron. Mundang siya. Padayon na.
Ha? Padayon na ang papakaroon nun. Nga uyab ta. Lira, sige na. Sulti ko sa tinuod. Uyab yun to ni mo, ha? Uyab lagi, Aljun. Nga do pang kulit man kaayo ka. Hindi mo gugo makatuugod. Dudag yun ko ni mo. Ha? Wa kinahanglan nga motuo ka nako. Sige lang. May bawaan na magyud unya na. Umo na. Ato yung pamatuod niya nga. Uyab kita. Pasensya na ka, kuya, ha? Grabe naman akong paghatag og kahasol ni mo, eh. Huwag problema eh. Basta di lang gid mahibaw si ate ni Manny, ha? Oh. Oh. Nagpadung si Aljun din eh. Lira. Mag-istorya niya ta. Di gid ni mo undangan akong uyab, Aljun? Ngano? Uyab giday mo? Kapuya ba ni mo pasabton? Uy! Oh. Unya, karon mo tuon na ka, ha? Let's go, my love. Dili ko makatuwa ka. Nga nang affected man kayo ko sa pag-kiss ni Kuya Tyrone ako. Nahibaw man unta ko nga gibuhat rito niya para mo tuo si Aljun nga uyab mi. Pero, nganong lahi akong na-feel sa iyang pag-kiss. Murag na is something about ipasabot ang iyang pag-kiss na ako. Oh, na-in-love na ka ako niya. Nabo ang nagikalira. Likayay si Kuya Tyrone. Kay dili na maayo nang gibati di mo. Ganun nalikay man ka nako. Ha? Uwa man kaya. Ay na lang paglimod, Lira. Klaro kayo nga naglikay ka nako. Kung natos ba ay magsigire kag mukmuk sa kwarto. Unya kung nasa sakinan, di ka magtingog. Gimingaw na ko sa imong kakiat. Gimingaw na ko nimo. Kuya Tyrone, nakarealize lang ko. Dili maayo ning atong gibuhat. Bisag pagpakaroon ingnon rani pero dili ni maayo. Uyab ka sa akong ate. O guman ko ni mo hagki atubangan ni Aljun. Dito na ko na-realize nga ni sobra na ta. Kung ang nakasamok ni mo tungod kay uyab si mong ate. Sige. Ako'y bahala pangitag sulbad, ana. Nga naman, sultihan ni mo si Ate Sheila? Ha? Nahibaw na ko sa inungdan. Saon sa te? Lately nakabantay ko ni Kuya Tyrone ni mo. Cold kasi na ako. O karon, nisulti na gid siya nga na fall out of love siya na ako. Mao nakigbuwag siya. Unsa? Nakigbuwag siya ni mo? Oh, nagibuwag ko. Nga naman. Tungod ni mo. Kuya, wag yung ko makasabot na mo. Nakagusto ko ni mo, Lira. Ug naibaw ko nga, nakagusto sa kanako. Unsa? Pero naibaw ko nga wati padulungan. Pero, hangyo lang ako. Wa man to di padulungan kung unsa may naan na to. Pero pwede pasagda lang una na to ang atong kaugalingon. Nga magbalipayon kung unsa may naan na to ron. Kuya Tyrone.
Hangkunan ako nga malipayon kayo ko karong panahon na. Ilabi na nga permin akong kauban si Kuya Tyrone. Bisan og sa tago-tago lang nga paagi. Pero hangtod ka no sa aman miingon ani. Wasad ko mahibaw ko doon sa plano niya. Makalibog kayo ka sa utok, Tyrone. Makalibog ka. Bakit ba nagpapaakit sa bawat ikaw nalalagyan? Oo, nahibaw ko nga akong sayo pang akong gibuhat. Og hangtod karon, wa ko makasulti ni Ate Sheila sa tinuod. Og aron makuha-kuhaan ang guilt nga akong gibati. Naglahi na ko og bahay og naglikay na ko ni Ate Sheila. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kada mga higalang taagin ni Lera nga taga Babag, Uno, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagawan. Hulaan. Ng kalaban lang Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain ubabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala ug mga sukin di paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usaka-awit. I-address lang ni ining tulamanin handumanan sa usaka-awit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod di kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usakawit ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ng akong kaagi. Ako si Mick. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nabuluhan, Imahe. Recorded by Radio Mo TV. Nick, first day's klase ni mo ugma. Pagtarong ba in taon dong? Dako na kag edad pero 4th year high school ka pa. Tungod anang imong pagkabadlungon. Sa ako man ako pagpabadlo nga, wa magan ko'y kaila sa eskulahan. Kay gibalin ko ni mo glayang eskulahan. Kung di ti ka ibalhin, di mawa ang imong pagkabadlungon. Di ka mauwaw ha? Dako na kag edad pero ang imong mga classmate bata pa. O lagi ma. Kaya sa tiyong maestra, oy. Ngayon naman magsugod ay ang klase para makauli na ko. Puya, yun siya paabot na itong maestra, oy. Good morning, class. I'm your teacher, Helen. Ay, murag strict na magnaw ni maestra, ha? Aw, di gid ka makapabadlong na. Bay kay striktahon ka ang maestra ka. Lagi ay, mura siya init og upir ni. Gamayng sayo, masuko na yun. Guwang daga siguro. Maugid siguro. Uyap, pinurot, makuyab ka. O, di na yung sigig kasuko. Oh, di lang yun siya pabuang-buang, bay. Hi, ma'am! Bye, ma'am! Bye. Mick, ayaw sa pauli. Mag-istorya o na ta. Nga naman, ma'am? Dako ka na og edad. Pero gamay kayo ka og score sa mga quiz. O sa may problema nimo? Maminaw ba gyud ka kung mag-discuss na ko? Maminaw man, ma'am. Di lang masuod sa akong utok, ma'am. Tungod kay dili ka interesado. Kung gusto ka yung makapasar, paningkamot. Ayaw ko hatagig kag may grado. Oh, ma'am. Unsa ko'y bubalhin ka? Ibalin ko lang yung eskwelahan mo, eh. Di ko ganahan sa kong maestra, eh. Muro man ko gikontrahan. Kamabaw baya ni mo katarungan, Mick. Pagpuyo, oy. Tinuod ba sa nagisultis imong maestra ba? Paningkamot. Buhata unsay angay nimong buhaton para makat-on ka. Ma.
Unsa? Gusto kang magpa-tutor na ako? Unta, ma'am. Gusto kong makaton. Busy ko nga pagkatao, Mick. Oh, sige na lang, ma'am. Pasensya sa pagsamok. Okay, sige. Gahinan ti ka og sa kabuhan. O kinahanglan nga mag-focus ka gyud. Kasabot? Salamat, ma'am. Oh, mag-focus good ko, ma'am. Promise. Wow! Very good, Mick. Grabe imong improvement, anak. Oh, ma. Maay mo tudlo si Ma'am Helen. Strikta siya, pero dili maldita. O nakaunaw na gani ko mga mamawi unya ko niya. O niya, o sa may plano? Salamat sa pag-treat mo na ako og dinner, ha? O isa pa yan, ma'am. Nabusog ra ka, ma'am. Kaayo. May gani kay nisugot rin mong uyab, ma'am, nga itrete ka karon. Uyab? Nag-joke ka ba? Ha? Oo man, ma'am. Mick, mahimo ba? Stop calling me ma'am kay wata sa eskwelahan. Okay, ma'am. Ay. Helen. Just call me Helen. Okay, Helen. So, wala kay uyab? Kaning idara? Naapa di ay manguyab ani. Manuwa man. Guwapa ka. O strikta ka, pero may bawo ko nga buutan ka. O interesado ko, ma'am. Interesado ko may bawo kung unsa pa'y ako may bawaan di kanimo. Dako na kog edad, Mick. Nga naman eh. Di mo na mo matter, ma'am. Hatagi lang kong chance. Dili ko. Helen. Recorded by Radio Mo TV. Tiguang na ko, Mick. O maistratagid ko nimo. Wa ko'y labot. Kung mamaday na itumong nimo, mas maayo pag maglikay na latas usag-usa, Mick. O, Helen. Nga mag-college na kanak, adto ka puyo sa syudad ha. Mag-boarding house na lang ka aron di na ka mag-uli-uli dinis ato. O, ma. Kinahanglan nga makamao na kang muatiman sa imong kaugalingon. Kay wa darab ako para buluto nimo ug magsunod sa imong agi. O, ma. Bilib ko sa imong pagka-independent, Mick. Salamat, Regine. Abi nimo, ganahan ko ng mga lalaki nga parehas nimo. So, ganahan day ka na ako? Kaayo. Parehas na. Nakagusto sa gay ko nimo, Regine. Unang adlaw pa lang sa atong klase, ikaw na akong nagustuhan. So, unsa may dugayan na to? Kita na. Magkauyo mo, Regine, no? Niabot ako mo 2 years. Sa una, no, na kay mo uyabay, pila na kabuwan. Di ka rin mo abot ako sa katuig. Magkasinabot mong good mi bay sa hapit sa tanang butang. Maong di na ko siya usikan bay. Kaya, may, gusto ng boss Helen. Ang imong maestra. Wa naman ko'y balita niya bay. O di na sa ko gustong magkita pa ni bay. Nasakitan ko sa iyang gibuhat. Pag-focus ni Regine, bay. Mo gini akong buhaton bay. O gani, plano gani akong na pakaslan ako siya. Kana! Mo na gusto kong madungog. Kaya saan ka mag-propose? Ha? Magpakasal na ta? Ulab, aron, di na ka mailog sa lain. Bisan pag dili pa ta kasado, di masagid ko maangkon sa lain.
ikaw ra gid ang ako. Ikaw ka inuon, basig mailog unya ka sa laing gikan ako. Kana may di may tabo. Ikaw nang akong forever, Virgin. Human ako sila gibalitaan bahin sa atong tanong magpakasal. Muani si Papa sa syudad. Unya makig-dinner siya nato. May hinoon, love. O magkaila-ila na gid mi sa imong papa. Kanusama sila mo ani? Nalipay ko nga kaslunod ang yun ang akong anak. Kabalakot ito. Di na ako pasakitan si Regine. Bisag ka usa pa, wa gyud ba kapasakit nako si Meg. Pinangga kaayo ko niya. Oh, anak. Dili kaya ko ray nagpangga nimo. Nagoy surprise nimo, anak. Unsa man na pa? Regine! Tita Helen! Tita! Tita, gimingaw na kay ko nimo. Labaw na gid intahon ko. Ug baong ni agid ko kay dili pwedeng dili na ko maila-ila ang Oh, Si Meg di ay tita. Meg, akong paborito nga tita. Si Tita Helen. Nice to meet you, ma'am. Ma'am, good town. Pag tita na, uy. Tita. Pinsan? Hello? Nick, si Helen eh. Oo, tita. Magkita ta. Ang sabi tuyo ni mo? mahal ba gid nimo ang akong pag-umangkon? Kaayo. Sobra. Swerte kaayo siya. Mas swerte ko. Kay grabe akong kalipay nga gidawat niya ang akong love. Mick, sorry. Sa tinuod lang, gimahayan ako ang akong gibuhat. Gipasagdan ako mawa ang akong gimahal. Mahal? Di ko mutuo niya na, Helen. Tuhoy ko. Mahal ti ka. Kanyag mahal ko nimo. Unsa pa may purpose nga nisulti ka na ako, anak karon. Namasin ka? Nga di na ako ipadayon ang kasal? Mahal kay na ako si Regine. Ug di ko makaako og pasakit niya. Para lang sa usa ka tawo nga nagpasakit na ako sa una. Ang kuno nako, nga napay gamay kirot sukad pagkakita na kong balik ni Helen. Pero wa ni nako panumbalinga. Nag-focus na lang ko sa among relasyon ni Regine. Karon kasado nami. Ug kutob sa akong mahimo, mulikay ko ni Helen. Dawaton na lang gid na ako nga may mga tao nga ego rang mulabay sa atong kinabuhi ug magbilin og marka sa atong kasing-kasing. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Arimen. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka may higalan kaagi ni Nick na taga Guadalupe, Cebu City. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagalaan imahe. Congratulations, Apo. Nani ka kay imong kaugalingong negosyo. Salamat lo. Siyempre, ikaw gud may mentor ako lo. Ug dako ikaw salig nimo lo. Maong naring kamot kig maayo. Ug karon, nakabot ta gid ako ang akong pangandoy lo. Wala ko'y pangitaon pa lo. Ako do na. Ha? Unsa man lo? Nangita na yung taon ko sa akong apo dong. Lolo ba ya? Bilang kong unsa. Huwag mo ka lang butangan lo eh. O sa guywa ko taon. 32 ka na oy. Unya wa pagyug ka maminyo. O bisag uyab man lang, wa gyud. Ay kabalakan ako lo. Ay nabalaka ko sa akong kaugalingon kay basin og di na ko makaabot sa akong apo. Ano na pagsulting na anak lo? Tapos pa kayo panahon lo eh. Di ka pa pwede mawa sa kalibutan lo. Nakinala pa ko rin mo. Ay, mong paspasin na diha. Lolo ba ya?
Ay, naunsa man intahon ka pa, uy. Ayaw na kong apurahan na si Dong Brent, good. Kanya harang relax na kayo ng imong anak kay di man imo apurahon. Ay, unsa may mahimo na to kung dili jud siya. Usa pa, busy sa siyang trabaho. Labi na gyud karon nga nanasad siyang kaugalingong negosyo. May mahimo ta. Unsa man? Ato siyang i-blind date og mga babae. Nahala, sige pa. So, ayi kung mo effect ba ng planuha pa. Lulo eh. Sabi babae imong ipihilan ako eh. Unsa may problema na dong? Kagwapa na, unya sexy pa gyud. O lagi, gwapa o sexy. Pero baho ka pa. Ha? Iyar bigay sikit yung naong sa akong naong. Ako yung focus ka mahulong. Mao ba di ay? Ay sige ay, pagitagpagi nga makalingkawas ka diha. Kay mayit na kog laing babae para nimo do. Lo, kapilang man ko mo girito og laing babae oy. Pero puro gyud ay mga apan. Yo sige lang. Di ko muundang hangtod nga makakita ita og mauyunan gyud nimo. Pa, igo na kuno anak, be. Mas maayo na si Brent ra mismo may makadiscover sa babae nga iyang higugmaon. Ma, lo, di ba pwede nga ita magsighisgot anang butanga? Maubot talaga na niya. Eh bahala ka. Basta ka di ko muundang og pangita og mauyab gyud nimo, Dong Brent. Lo, Na ako'y kailan nga babae o sa kamodel. Sigurado ko nga magustuhan ni Brent. Ako lang una mo ay ila. O kung makapasa siya na ako na siyang ihatag ni Brent. Sige. Mag-share kong adaw ha. Ano sa mo magkita? Sir Juan? Kapuapa niya. Sir? Yes. Yani? Yes, sir. Lingkod. Thank you. Kamaho gining mamiling akong amigo na. So, pwede ba tikang ila-ilahon og maayo? Mao ba? Nakakita na kag babae para ni Brent? Oh, perfect ka siya. Sigurado ko nga makauyan gud si Brent niya. Guwapa, buutan, sexy. Dili ba hugma ba oy? Matinahuron pa yun. Og labaw sa tanan, hingatawa kayo. Para ka na ni Brent pa or para nimo? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Usa ba nang gipanulti ni mo eh? Kay mura man gudog ikaw mo'y nakagusto kayo ng bayhana Ay, nakagusto ko niya para sa akong apo. Di na ko anang butanga, oy. Human ako, anak. Og ako silang i-blind date karong Sabado. lo, di ko makatungalo. Na ako yung mga stars nga i-deliver. Mag-out of town ko. Ay, mo ba? Sige, apo. Pag-amping. Ay, saon ni na ako matuan ba siya ni? Atuan na siya, pre. Kay kuya og mangluot to kung di ni mo tungahon. Ay, mo ba? Didi siya makatunga? Oo, yan eh. Busy manggod kaayo siya. Ay, okay ra ay. Ni amang ka. Ha? Okay ra kay nako nga ikaw akong ikauban. Ay, sa kadugay na sa panahon. Pero karon ba ko ni bati o balik og ingon ani? Niya ni pag yun. Ay, Juan. Nayabag naman in taon ka. Ay, naunsa taon. Uy, ay, pagano'y nangyari. Uy, katiguang ang taon ni mo. Ay, nisultira ko nimo sa kong gibati, ha? Maura na. Maura gina siya. Og para gina siya ni Brent. Dili na siya para na ako, oy. Oy, kadiyot. Hello, Yani. Hello, sir.
pwede to magkita? Diretsoho na ti ka ha. Oh, Uwa ko makasabot na ako ng ano ko. Pero nakasamok kita sa kung una-una, Sir White. yan eh. Di ko mahimutang kun. Dili ko na ikasulti ni mo. Oo, nahibaw ko. Kada ko kita ugap sa atong edad. Pero kung masugot lang ka, andam kong unong ni mo. Ah, Gusto lang kong malipay. Ug malipay ko kun makakita ko ni mo o makauban lang ka. yan eh. Lo, ano kay balita sa gusto mong irito na ko? Kuan. Ni Atros man dong. Oh, mabalo? Ay, saon nga dugay mo kang nabalik din eh. Nakauyab na lang hinuon siya. Di ito para ako, lo. Pangita na lang ugdain dong. Uy, milagro kay ako na imong papakitaon, lo. Pero sige, lo. Ako rin balas kong kaugalingon, lo. O salamat kay niundang lagi taon ka, lo. Oy, kada ko utan ng kwarta nga imong gihatag nako, Rowan. Kay gusto na ako nga mapalit nimo ang imong gustong paliton. Thanks, hon. Kung pwede palang unta, nga mahibaw ang mga tao kung unsa ko kaswerte nimo. Dili na ka mao. Uy, dili, uy. Ano ko tong ikaawati ka? Kaswerte na ko nimo, Kung pwede pala na akong isyagit sa tibuo kalibutan nga uyab ti ka buhaton ginala ko. Sige lang, pohon. Ipaila-ila raw niya tika. Di lang una karon ha. Uwaton sa nako nga makauyab ang akong apo. Lo, niabot gid ang babae pala ko, lo. May uyab na ka? Lo. O, sunod si Mana, lo. Ako siyang naroon ni Sato. Wow! That's good news, anak! Excited ako makaila sa imong uyab. Ma, lo, si Yani. Ang uyab. Wow! Kagwapos imong uyab, anak. Si Mama Eileen di ay. O akong luluhuan. Hi. Lo, hapit na matuman ang imong pangandoy nga magkakita si imong apo sa tuhod, lo. Ha? Mao na, lo, kay mabusta si Yani. Uy. Congrats! Congrats! Salamat intaon kay makakita nagyug ko sa akong apo. Mas maayo din gawas kay pweskong hangin. Mura kong malumos dito sa suod na magtanaw ni Brent o Yani. Juan? Uy. Juan? Kung sa may gusto ni mong isulti, ay nalang nagpadayon na ba? Nakita na ko kung unsa ka malipayo ng akong apo diyan mo. Ug may umaabot na kong apo sa tuhod. Pero... Please lang, Yani. Ayaw na. Okay na ang tanan. Kalimta na to kung unsa may naa na to sa una. Please, Yani. Maybe I didn't treat you, didn't love you. Maski pili na ako nga di na lang maminaw sa iyang explanation para di na ko makahuna-una na kuhaon pa siya o balik. Og okay na ko nga malipayo ang akong apo. Di ni na lang kutob og dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Arimen. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Juan nga taga Cebu City, bansa awit ngayang gipangayo. Awit iraglan always on my mind. Ang mong kaagi gibuhatan na duha sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas.
Kamusta mga higala at mga sukin ti paminaw? Diyan sa ingkasing kong gidapit sa papanaw. Sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagdawit. I-address lang ni Ining Tulumanon. Handumanan sa usagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong Finally! Nanaginita ako kay trabaho, ma'am. Ambot lang yun ni mo, nak. Wa ko magkasabot ni mo. Ay, maayo naman unta ang kita ni mo sa salon. Ganun nag-apply pa magyud ka ng call center agent, oy. Moms? Ay, kabala ka, good. Magtrabaho magyapon ko sa salon, good. Kasi may nag-ingon nga buhi anak ko akong trabaho dito. Unsa? Magdoble-doble kag trabaho. Uy, nak. Nahibaw na baya ka ha kung unsa kakapoy na magtrabaho sa call center. Dili pa fix ang imong katug, anak. Kay mag-usap-usap ba yung imong shift, anak? Fix pa sa sweldo. Ma, ay kabala ka na ko, gon. Bisa to nung babae ka ako pamati, no? Pero lalaki gihapon ko, uy. Kaya, kay di na ako, moms. Nahala, sige. Ikay bahala. Ang ako lang ba? Tag-on sa kang oras sa mauli iskadlawon, anak. Ako nak na ako'y salig ni mo, pero wag ko'y salig sa laing tao, oy. Wow! Sakto si Ma'am Shini mo bayot. O guna-una ako no, be. Lawas ray puhunan na to. Unya imong gihansakan og dagang trabaho ni mong kaugalingon. Girl, relax, good. Ano sa inakan ako, ay? Girl, concern ang sagko nimo. Ikaw gud akong best friend. Mura na gud ikag igsuon. Kaya syempre, di ba? Wala na gitago sa usag-usa. Dili lang ko gusto nga naidaot ang mahitabo nimo, okay? I know. Thank you, anak girl. I love you, kayo. I love you too, girl. Ganda man ako nagkaoy. Ni anda de. Dali onay kape o nagigop ko. Sakto kaayo. Ibo kang pahigopan sa daan na. Dali Imo na ni. Thank you, ha? No worries. Anak gid na basta bago pang magtrabaho dinhi kay imong body clock, mag-adjust pa man na. Mo na magsige na lang kag duka. Ug aron di ka dukaon, no? Pakigchika-chika sa mga tao dinhi oy. Ay, mapapagod ko'y kaila din, mausa ko mo doon. Sige lang, niya naman gyud ko. Pwede nga, kita na mag-check ha. O pwede kang ma-introduce sa... o ba na itong mga kauban din aron di na ka mauwa, okay? Thank you. Jessa. Muna akong pangalan. Ay, nice to meet you, Jessa. Ay, zidi ko. Di ba? Naila-ila na nimo ang tanan. Di ba? Thank you kayo, ha? Pero abi na kong sa opisina rami mo gila-ila. Uy, dinihi day sa club. Sa'yo pa pagkita kong madyot. Ay, sus. Kinahanglan sa diyag ka mo unwind, no? Pag sige ugunahon sa trabaho, kay mapariya ka sa uban, nga magbisyo na lang tungod sa kagrabe kananing sa trabaho. O ba? Yeah, enjoy life. Sama yun ko do. Tanawa. Na yung mga ingon-ana, tanawa, Holodoy. Naigwapo. Tanawa. Kita ka? Look. Dali. Doolo lato. Papa. Ay, ka lang, uy. Ha? Pauwa man ko, ano. Uy. Ha? Ikaw mayo ka. Kay gwapa man ka. Magkababay. Ako mawagod ko. Hala, no? Saan yung pagkauyat? Kung yun anak ka, ubos imong tanaw sa mga kagalingon. Uy, balutak ka. Dali. Pangitaan unya tika og love life, ha? Ako'y bahala nimo. Pero sa pagkakaroon, maghunting sa ako. Ay, nakaila ka unya after sa to chef day. Ay, oo. Magtrabaho ko sa salon. Ay, sideline naman na. Ay, sideline na nimo. Dali, kuyog ta. Ha? Asa man to? Kita na kog laki nga pilayla nimo.
Magka-love life na yun ka, ani. Wow! Pag-sure daw yun. Lagi, oy. Bas binawangan ako ha. Nahibaw na ba ka na itong mga bayot, pangartahan na nila. Tagsara ka, makasugat og true love. Oy, di na pwede na ako, day. Ug usapan, no? Di na magpaibaw nga bayot ka. Mangilad to. Day, babae kang tanahon. Pero usba lang na imong tingog kan pinaka-sweet kani mga tingog ha. O kontrola lang gid imong tingog ha. Kana ba? Kana imong tingog. Kontrola lang yun na. Aron di siya makahalata kung unsa ka. Day. Recorded by Radio Mo TV. Hoy, gabaan may intawon ka anak, girl. Pero kung maunay paagyo ron, di ko binuangan. Buhaton ko na. Ingon anak na bagay ka kadesperada, girl. Sultihan lang di kas tinuod, ha? Kung ang tao nga tinuod nga ma-in love ni mo, dili ni mo kinalang mangilad. Kay kung mahal gid kaniya, dawato niya kung sikinsa og unsa ka. Girl. Nga na sige kagtutod na ko. Jadro, uy. Abin mo, guwapa kay ka. Lahi mong beauty. Mong ako magduduha o pagkikita di mo. Siliyang ningang si Chisar ako nga. Na siya friend nga, single o guwapa. O gipakita niya yung picture. Salamat. Di na ko magdugay-dugay pa. Pasig baunan ko sa lain. I see. Pwede ti kami mong girlfriend? Unya, nisugot ka na yun, ha? Oh, wow, perfect. Very good. Oh, see, nakauyab na ka. Ug ay ka bala ka. Di ko masugot nga binuangan kaniya, ha? Ako ray bahalaan ng Jetro. Salamat yung kay Doy. Oh, sige. Kung mo na makalipay ni mo ang pagsunod sa mga tambag ni Jessa. Sige, sunda. Wait. Nakabanta na gid ko nimo. Nangigi ka ni Jessa? Ha? Uy, dili, uy. Og dili ka na mahitabo, girl. Ako, igo na ko sa pagtambag ni mo. Og dili ko makabuot kung unsay desisyon ni mo. Doy. Yes, wag ka masayop. Nangigigi na siya nako. Pero, ay pagpadaan na, oy. Ay padaan na niya. Tuo magkaanak niya, oy. Niya, bitaw ko. Base na og nakagusto siya ni mo. Maong di siya gustong makauyap ka. Ha? Remember, babae siya. Og laki gihapon ka. Yes. Nausa Miss Jet Girl. Nakabantay ko nga. Call na good kayo siyang tinagdan ako. Ay. Noon sa makasya, eh. Ay, nag-overthink na sa kong sugod. Ato na ko si Jessa sa ila para malingaw ko. Naligaw para ba si... I see. Jetro? Nagunsa ka din eh. Love, human ako kaliko. Ay, mga hayop mo! Ay! I see! Sakto na, I see! Suma! Masaman! Mas lamanan din mo, traidora na! Asa ka traidorin mo, ha? Huwag ka masultin ko nga bayot ka. Di ba ako sa tinuodoy? Gisultihan ko ni Jessa. O giluon kay ko rin mo, I see! Jetro! Ko? Traidor kita siya. Sakit niya akong dugahan, Besh. Nasakitan ko ni Jetro. Pero
Mas nasakitan ko sa gibuhat ni Jessa. Nisalit pa manunta kay ko niya, oy. Asa man karon? Naglaka ko din is kalsada, ay. Huwag ko maibagon, asa ko pa doon. Di ba ko gusto mo uli? Lahos diri sa bay. Mag-istorya ta, girl. Kapoy na kayo. Di na ko gustong mabuhi. Ayaw na pagsulti ana, girl. Nasakit na niya na padong na ako. Girl? I see, anak. Tita, wa na ang akong anak. Buotan nga anak si Icy. Dili ko makadawat nga wa na siya. Pero wa na tayo mahibok, tita. Sakit man. Pero kinahanglan na ito dawaton nga wa na siya. Wa na si Icy. Wa na ang akong best friend. I wish to see you in the places we Mura gid og nahugno ang among kalibutan pagkawa ni Icy. Og nahibaw ko nga mas labaw na sakitan ang iyang inahan. Mauwa gid nako biyai ang iyang mama. Og hangtod sa hangtod nga magpabilin si Icy sa among kasing-kasing. Bisag pila pa katuig among labay. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.